this world. I will lay them at your feet, surrender every anxious thought for perfect peace, your perfect peace. All the loved ones I hold dear, all my hopes and dreams and all my fears, I will choose to trust your name in everything, with everything. I will look up, for there is none above you. I will bow down to tell you that I need you, Jesus, Lord of all, Jesus, Lord of all. And I will take you at your word, for Jesus, you have taken hold on me. All my life is in your hands. You are my strength. You are my strength. I will look up, for there is none above you. I will bow down to tell you that I need you, Jesus, Lord of all. I will look back and see that you are faithful. I look ahead, believing you are able, Jesus, Lord of all, Jesus, Lord of all. Prince of Peace, perfect healer, all my life, all my cares on you, King of Kings, mighty Savior, all my life, all my cares on you, Prince of Peace, Perfect healer, all my life, all my cares on you, King of Kings, our mighty Savior, all my life, all my cares on you. I will look up, for there is none above you. I will bow down to tell you that I need you, Jesus, Lord of all. I will look back and see that you are faithful. I look ahead, believing you are able, Jesus, Lord of all, Jesus, Lord of all, Jesus, Lord of all. Maayong Pasko sa
tanan og bulahang bag-ong tuig. Bisan tuod og makaingon ta nga dili kaayo timing ang maayong tuig apan ang atong gipasalamatan niini nga bisan og unsa nga sitwasyon nakahibalo kita nga ang Ginoo maayo kaayo. Sa dili nato paghimuon ang atong katapusan nga mensahe karong tuig 2020, magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat sa imong kaayo sa among kinabuhi nga sa tibok tuig 2020 nakita gyud namo ang imong kaalam, ang imong gugma kanamo. Nga sa dihang imong gitugot nga maukay kami tungod sa problema sa COVID-19. Ug dinhi among nakita kung unsa kalawom ang among pundasyon sa among pagtuo diha kanimo. Nagampo ako nga bisan sa among pagatubang sa 2021 nga kining mensahe karong adlaw imong gamiton aron sa paghatag kanamo kalipay, kalinaw nga bisan og unsay mahitabo, all things work together for good. Salamat sa imong presensya karong adlaw ug kining tanan namong giampo sa ngalan Hesus. Amen. Kung atong tan-awon ang nahitabo sa tibok 2020, kung magpa-examine ta sa mata sa doktor, buti pasabot niya na nga healthy o klaro ang imong pananaw. Kung maupog ka na ang nahitabo sa 2020, especially sa spiritual vision o sa pagtanaw nato sa katapusang mga adlaw, atong nakita nga unsa ang quality, ang kwalidad sa atong pundasyon, sa atong relasyon diha sa Ginoo. Kaya hangtod karon, nagatubang paghihapon ta ni ining walay kasiguruan. Kung sa mata sa tao, makaingon gud ta nga walay kasiguruan paghihapon ang atong kahimtang karon. Apan atong tan-awon Lucas kapitulo 2 sa miagi nga semana ang atong gisgutan kabahin man sa pagpadala ni Emperador Augusto og kasuguan aron nga magpalista ang tanang mga katawhan sa impero. O gunya atong nabasa dinhi nga si Jose nga tungod siya man ang taga-Judea, kaliwat man siya ni David, mana nga kinahanglan nga moadto gyud siya didto sa Bethlehem bisan tudog dako na ang tiyan sa iyang pangasawunon nga si Maria. Og didto niabot gyud ang panahon nga natawo si Jesus ang unang anak nga lalaki ni Maria dito sa Bethlehem. Og sa ako nang gikaingon kaninyo dili sulagma nganong niabot siya ditong dapita. Tungod kay makita ginato nga ang gahom sa Ginoo ang iyang kamot nagpanlihok bisan pa sa history o sa panghitabo sa tibok kalibutan. Gani tungod kay mao naman ni ang gisulat ni Micah nga gipakita kanya sa Ginoo nga ang manluluwas didto gyud mataw sa Bethlehem. Mana nga natuman gayod ang giingon sa Ginoo 100%. Pero adunay usa ka pangutana nga kung nahimo man gani sa Ginoo nga didto gyud mataw sa Bethlehem si Jesus. Ingon pa nila nga nganong wala man pud kuno mag-andam og lugar nga bakante ang Ginoo. Ngano man nga didto man gyud sa pasungan sa baka o pasungan sa mga hayop. Sa atong makita gihapon diri igsuon nga adunay mga panghitabo sa atong kinabuhi nga matawag nato nga negatibo o dili kay ta komportable. Apan nakahibalo naman ta nga sa Roma 8:22 nga ang tanang mga panghitabo sa atong kinabuhi gitugot kini sa Ginoo tungod kay aduna siya espesyal nga katuyuan labi na sa iyang mga minahal. Nga kita gitawag niya kay aduna siya katuyuan. So muna igsoon ato nang ipadayon karon. Kinsa man ang mga tawo nga unang gipahibalo sa Ginoo nga nataw na ang manluluwas. So atong basahon dinhi sa Lucas kapitulo 2 gihapon dinhi ta sa bersikulo 8. Nagingon dinhi niadtong dapita may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kagabion aron pagatuman sa ilang mga hayop didto sa kaumahan. Mitungha kanila nga sa kaanghel sa Ginoo ug midan-ag kanila ang himaya sa Ginoo, busa nalisang kaayo sila. Apan mingon ang anghel kanila, ayaw kamog kahadlok,
Ani ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Kay karong gabi una na tao sa lungsod ni David, ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan, makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton ug naghigda sa pasungan. Ug sa kalit bitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdayeg sa Dios. Dalaygon ang Dios sa kahitasan ug sa yuta panagdait sa mga tawo ang iyang gikahimutan. Sa namalik na ang mga anghel ngadto sa langit, ang mga magbalantay sa karniro nag-ing nanay. Mangadto kita sa Bethlehem ug tan-awon nato kining nahitabo nga gipahibalo nato sa Ginoo. Busa midali sila pag-adto nakita nila si Maria ug si Jose ug ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilon nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Kitibigan ni Maria kining tanan sa iyang kasing-kasing ug namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Unya na mauli ang mga magbalantay nga nag-awit og mga pagdayeg sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog nakita sumala gayud sa gisugilon kanila sa anghel. So dinhi makita nato igsuon nga ang unang napahibalo sa mga anghel nga natawo na ang manluluwas sa kalibutan mao ang magbalantay sa karnero. So dinhi atong masabtan nga nganong sila man ang nakauna tungod kani adtong panahon na nagtukaw sila sa kagabion kay nagatiman man sila sa ilang mga hayop. So ato makita din nga dili sayon ang trabaho sa karnero. Nga dili sa makatulog pag-ayo kay sa adlaw nga gabi diha man hinuon ang mga mananap no magplano sa pagkawat o pagpatay sa mga karnero. Sa bersikulo 8 nagyon dinhi nga mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug midan-ag kanila ang himaya sa Ginoo busa nalisang kaayo sila. Dumdumi nga niadtong panahon na ang ilang lang nakita nga kahayag, ang mga kahayag sa bituon, ug kitkit kaayo ang palibot. Sumana nga sa dihang mitungha kalit ang anghel ug ang himaya sa Dios midan-ag sa palibot, nalisang sila pag-ayo nga naman. Kay mo to'y primero pa nilang pagkakita ni adto nga panan-awon. Bisan kita siguro igsuon, kung makakita tag kahibulungan nga mga butang asama niini, mahadlok yung kita tungod kay sa akon nang gikaingon ninyo nga ang atong kasagaring kahadlukan kadtong mga butang nga wala natong masabtan. So mao po na ang atong sitwasyon karon nga nahadlok ta tungod kay wala nata kasabot sa dagan sa atong panahon karon. Apan sama sa mga eksperyensya sa mga nagbalantay sa karnero nga naa sa kangitngit. Naklaro nila pag-ayo ang himaya sa Dios tungod kay bisan pa sa akong experience sa igsuon. Sa dihang makita nato nga gipalibutan na kita sa kangitngit, labi na sa mga pagsulay sa kinabuhi, diha nato maklaro ang himaya sa Dios. Og sa dihang nitungha ang anghel, ningon siya nga ayaw kamog kalisang. So unsa man ang mga rason nganong dili man sila malisang. So dinhi sa bersikulo 10 ningon ang anghel, apan mingon ang anghel kanila, ayaw kamog kahadlok. Ani ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makapalipay kaayo sa tanang katawhan. So dinhi ningon ang anghel nga dili sila mahadlok tungod kay ang iyang gidala maayong balita. Kinsa magay mahadlok sa maayong balita, no, labi na karon, no? For example, ang maayong balita nga nana kunoy baksin. So manang malipay gyud ta. Manang ningon ang anghel kanila nga dili sila mahadlok tungod kay nagdala sila maayong balita nga kini makalipay dili lamang kanila kundi dili sa tanang katawhan. So nga atong tan-awon nga nganong good news man ni, nganong maayong balita man ni nga makahatag ni og kalipay dili lamang kanila kundi dili sa tibuok kalibutan sa tanang katawhan. So dinhi sa bersikulo 11
Nag-ingon din ang anghel kay karong gabi una, na tao sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. So, ang maing balita na igsuon, ang good news, ang gospel, maong at last, na tao na gyud ang manluluwas sa lungsod ni David. So, giklaro diha nga ang manluluwas gayud, matao sa lungsod ni David, tungod kay siya, kaliwat man ni David. So, nganong malipay man sila sa ilang manluluwas? Ako magsabton igsuon nga niining panahon na sa ako nang gikaingon nga ang nasod sa Israel naghulat gayud sa manluluwas tungod sa grabe nga kalisod nga ilang naagihan. Kadtong mga opisyal, kadtong mga dato, dili naman kayto sila maghulat tungod kay hayahay ang ilang kinabuhi. Apan sa kadaghani sa mga tao ni atong dapita sa Israel, nangandoy gayud sila nga mahaw-a sila sa kalisod. Labi na nga gibugatan pa og samot ang ilang gipas-an tungod kay ang emperador sa Roma musingil man kinila og buhis. So para sa mga pobre, sama sa magbalantay sa karnero, ang pag-abot sa manluluwas mao'y ilang bugtong paglaom nga gihulatan. Kita sa bisuon nganong good news man kini, nganong malipay man kita. Tungod kay para kanato, nagingon man gud ang Biblia nga kitang tanan makasasala ug nakabsan kita sa himaya sa Dios. Og ang resulta sa sala mao ang kamatayon ngadto sa impierno. Usa kini ka good news tungod kay nakahibalota nga kita usab aduna di ay paglaom sa kaluwasan labi na sa atong mga sala batok sa Dios. Dinhi gi-describe sa anghel nga si Jesus mao ang Kristo or the Anointed One, ang gitudlo unya Ginoo. Hinumdumi nga ang atong manluluwas nga si Ginoong Hesus dili lamang siya tao, kundi siya Ginoo. Usa siya sa personahe, sa tulo ka personahe sa Ginoo, ang Dios Amahan, ang Dios Anak, ug ang Dios Espiritu Santo. Sa pag-ingon dinhi nga siya ang Kristo, siya ang gitudlo. No? Nga giklaro kanini Lucas kaysa ako nang gikaingon kaninyo nga ang iyang gisulatan niini, ang iyang original nga mga audience, mao ang mga Griko o ang mga Romano o mga Hintil. Sumana nga ang ngalan ni Jesus nga itong nailan, siya si Hesus Kristo o si Jesus nga manluwas nga gitudlo sa Dios. So, unsa man ni ka-importante igsuon? So, dinhi gipakita gayud nini nga bersikulo nga wala nay lain nga ngalan nga gitudlo sa Dios nga ang tao makabaton sa kaluwasan kundi pinaagi lamang ni Ginoong Hesus. Mao nga kini usa ni ka good news labi na sa atong panahon karon. Tungod kay nagulat kita og kaluwasan nga maluwas kita sa kalisod. Kay mao na ang giatubang karon sa mga tao sa tibuok kalibutan. Apan nganong pinaka good news makini maayong balita magyud kini tungod kay giklaro dinhi sa Biblia nga ang atong kaluwasan sa atong mga sala ato lamang gayong maangkon diha ni Ginoong Hesus. Sumana nga ang rason nga nganong aduna tay Pasko tungod kay nagpasalamat ta ag atong gihinumduman nga si Hesus na tao na ang manluluwas sa tibuok kalibutan. So ato karong tan-awon nga ang ilabang pagselebrar sa unang Christmas na puno ba sa kalipay. So sa bersikulo 12 nagyon dinhi, mao kini ang inyong ilhanan. Makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton ug naghigda sa pasungan. Sa pag-ingon ni sa anghel ni ini ngadto sa mga magbalantay sa karnero, siguro ang nisulod sa ilang hunahuna mao nga ang manluluwas na tao sa kadako nga palasyo. Apan dinhi giklaro sa anghel ug gani dili man ka maglisod og pangita
sa manluluwas tungod kay ang description dinhi nga giputos siya sa panapton ug unya naghigda sa pasungan. So nganong sayo naman kay pangitaon ini tungod kay kasagari kung adunay ipanganak excuse me, dili gyud ibutang adto sa pasungan sa baka or sa mga hayop kundi bisan unsa ka pobre ang tao didto gud nila ibutang sa sakto nga lugar. So manaigsuon kung imog yung tan-awon ang pagpaila sa Ginoo nga si Jesus ang Mesiyas dili lisod. Ano man, kaya mga magtutulo sa balaod, nakahibalo sila nga siya kaliwat ni David, ug unya mataw siya dito sa Bethlehem. Pero dinhi nato makita igsuon nga ang unang napahibalo nga natawo si Ginoong Hesus ang mga sinalikway sa ilang katilingban sa una ang magbalantay sa karnero. So man nga kung imong tanawan igsuon, mao kani ang sitwasyon sa unang Christmas. So mana nga walay rason nga kung nagselebrar kita karon nga adunay nagkalain-lain nga mga restriksyon ang gobyerno tungod niini nga virus, dili lang gihapon ta mag-complain, kundi maglipay kita na kumpara sa unang Christmas, mas maayo pagihapon ang atong panahon. Usapod kini kapag pahinumdom nga ang gasa sa Dios dili ang mga material nga butang, mga pinaskuhan nga imong madawat, kundili ang pinaskuhan nga tinuod, ang gasa nga tinuod, mao ang kaluwasan sa atong mga sala ug unya makasulod ta sa langit. Ug kung ato nang masabtan igsuon, man ang atong pagpanghatag o mga material nga butang ngadto sa uban natong mga kaigsunan, mao ang atong pagpakita nga tinud-anay kita nga nakasabot sa kaluwasan. Karon daghan ang mga nagkalisod, gani bag-o ra gibahaan ang pipila ka parte sa Pilipinas, apil na ang among lugar sa Bios nga didto ang among simbahan. Daghan sa atong mga kaigsuonan didto nga magselebrar sila sa Christmas nga nangaanod ang ilang ubang mga gamit. May nalang gani kay ang ilang balay wala maanod. Unya ang palibot nagkalapok paghihapon. Pero dili kini makababag sa atong pagsilibrar, sa ilang pagsilibrar, tungod kay sama sa sitwasyon ni Ginoong Hesus, sa una niyang gabi nining kalibutan naalang in town siya sa pasungan sa baka or pasungan sa mga hayop, apan kita bisan tudog nagkalisod-lisod ang kadaghan ni kanato karon, apan paghangad nato sa langit magpasalamat gihapon ta tungod kay natawo na ang manluluwas sa kalibutan. So unsa may gidala sa manluluwas sa kalibutan, mabasa nato dinhi sa 13. Naging dinhi, ug sa kalit mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdayeg sa Dios. Versikulo 14, dalaygon ang Dios sa kahitasan, glory to God in the highest. Og sa yuta panagdait sa mga tao nga iyang gikahimutan. Tanawa igsuon, ang espirituhanon nga significance o kamaturan mao nga sa pagkatao ni Ginoong Hesus. No? Nilibuan ka mga anghel ang nagtan-aw kaniya. Siguro nagtan-aw mga anghel unya nagunahuna nga anong kining among Dios ug ang among hari sa mga hari nagpuyo nagpakatao man dinha sa kalibutan ug unya tuwa pagod siya sa pasungan sa mga hayop. Pero nideklara dinhi ang mga anghel nga nag-awit, dalaygon ang Dios sa kahitasan, glory to God in the highest. Ngano man kay nasabtan sa mga anghel nga ang pamaagi sa Dios taas kaayo, nga bisan og unsay itugot niya nga panghitabo. Gipakita kini nga example sa Dios Amahan nga aduna say espesyal nga katuyuan nganong gitugutan niya kini. So sa panahon sa Christmas, maugod gihapon ang atong awiton mga kaigsuonan. Atong daygon ang Dios sa kahitasan. Mohangad kita sa langit sa pagpasalamat nga bisan og nagkaguliyang ang atong palibot.
pero ang himaya, ang gahom sa Dios ato gihapong makita. Gani sa atong paghangad sa langit, nag-ingon si Pablo nga mohangad kitang tanan sa langit tungod kay ang atong kaluwasan hapit na moabot. Hapit na ang pagsakgaw, hapit na ang pagtingog sa trompeta aron nga kuhaon na kita ni Ginoong Hesus. Manaigsuon nga bisan og karon nagpaabot ta sa vaccine, wala na klaro ang atong kahimtam sa ekonomiya, ang kalinaw sa tibuok kalibutan, apan igsuon mao pud na ang mga timailhan nga hapit na ang pagsakgaw. Sumana nga bisan ug unsay mahitabo, padayon kita nga magdaig sa Ginoo. Tungod kay naa paghihapon siya sa kahitasan, naa siya sa trono naglingkod pa. Og sayuta panagdait sa mga tao nga iyang gikahimutan. And on earth, peace and goodwill to men. So, bisan tuod og adunay mga problema o sitwasyon, bisan pa sa panahon sa pagkatao ni Ginoong Hesus, apan ang pangandoy sa Ginoo nga ang tao makabaton gayud og tinuod nga kalipay, panagdait og kalinaw. Labi na sa mga tao nga iyang gikahimutan. Excuse me. Igsuon, dili gud nato kining maangkon nga tinuod na panagdait og kalinaw kung wala ang atong manluluwas, kay ato gayong makita nga bisan og tan-awon nato ang mga panghitabo sa tibuok kalibutan sugod pa sa unang panahon. Ato gayong makita nga kaguliyang lang gyud ang naangkon sa tao tungod kay sa Genesis gipaklaro namang dito daan sa Ginoo nga tungod sa pagkahulog sa tao sa pagpakasala maong niabot ang kamatayon, niabot ang kasakit, niabot ang kalisod, niabot ang kagubot. Apan igsuon sa pag-abot ni Ginoong Hesus, siya ang nagdala excuse me, sa tinuod nga panagdait og kalinaw. Ningon si Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an, ang akong kalinaw ibilin o gihatag ko kanimo. Kini nga kalinaw dili mahatag sa kalibutan. So manaigsuon sa atong pag-celebrate sa Christmas. Dili kita motan-aw sa atong palibot o sa mga butang nga mao ra ni basihan sa atong kalipay. Kundili bisan sa atong pagpanglantaw sa anahan sa atong pagpaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesus sa iyang pagsakdaw kanato, padayon kita nga mabuhat og mga maayong butang nga maoy makapakita sa mga tao sa atong tinuod nga pagpakigdait. Okay, dinhi man makita sa mga tao nga kita sumusunod ni Kristo kung makita nila ang atong paghigugma sa atong isig katao. Dako gid ang akong pagpasalamat tungod nga bisan sa sitwasyon karong nga tuig, apan ang atong mga kaigsuonan sa amlan, sa bukiran sa silab, sa mga tao nga nagkalisod-lisod, dako gyud ang among pagpasalamat tungod kay bisan sa krisis nga nahitabo. Daghan ang mga tao nga gigamit sa Ginoo nga mitabang kanila. Nga bisan lang gani ang usa ka kilo nga bugas para nila gold na. Mamangani nga karong Disyembre, adunay naghatag og mga pinaskuhan. Gani karong sa pagsaulog namo sa katapusang Domingo. Actually, karong adlaw madawat nila usab ang lain nga mga pinaskuhan nga gihatag sa atong mga kaigsuonan. So makita gid nimo ang ilang mga dagway nga nakabaton gihapon sa pag-smile, sa pagpahiyom. Tungod kay sa ako nang gikaingon nga atong pagpakita og gugma sa atong isig katawo, excuse me, dili kini mabayran og salapi, dili kini mahatag sa salapi, kundi ilang mabati og makita ang tinud-anay nga gugma. So managiingon dinhi sa anghel nga ang panagdait sa mga tao nga gikahimutan sa Dios maanaan na kanato tungod kay sa dihang
gidawat nato, giila nato sa Ginoong Hesus nga atong manluluwas ug siya ang Ginoo sa atong kinabuhi. Nahimo siya tungod kay gibuhat man nato ang iyang kabubuton. Ang kabubuton sa Dios Amahan nga kita mo tuo ni Hesus nga iyang gipadala nga mo'y bugtong manluluwas ug wala na lain. Sa versikulo 15, sa namalik na ang mga anghel ngadto sa langit, ang mga magbalantay sa karniro nag-ing nanay. Mangadto kita sa Bethlehem ug tan-awon nato kining nahitabo nga gipahibalo kanato sa Ginoo. So ang mga magbalantay sa karniro wala na dayon sila maglangan kundili ilang sutaon kung tinuod bagyod kining gisulti sa anghel nga natawo na ang manluluwas dito sa Bethlehem. Sa 16, pusa, bidali sila pag-adto ug nakita nila si Maria ug si Jose ug ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilon nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya ug ang kanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. So, ang mga magbalantay sa karnero, mi sugilon kanila kung unsa ang ilang nadungog gikan sa anghel. Apan ang mga tao nga nakadungog nini nahibulong. So, but pasabot nini nga wala dayon sila motuo. Atong sabton nga usa sa mga ubos nga pundok sa mga tao sa ilang kultura, mao ang magbalantay sa karnero. Ngano man kay sila pasaginlan nga mao'y tigdala sa balita. Siyempre, tungod kay ang ilang trabaho, magbisita man sila sa nagkalain-lain nga mga sibsibanan. Unya, wala man sila laing lingaw, so man nga sila mo pasa sa mga balita, ang uban tinuod, ang uban dili. So man nga sa ilang korte kung ang imong witness usa ka magbalantay sa karnero, ila na gyud ang i-assume nga dili siya credible. Ngano man kay ila mang usang pasumangil sa magbalantay sa karnero, maong sige ra ni himo og istorya. Apan adunay usa ka tawo didto nga nakadungog dinhi sa bersikulo 19 ingon dinhi gitipigan ni Maria kining tanan sa iyang kasing-kasing ug namalandong sa pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Bisan tuod og ningon na ang anghel ka Maria nga matawo ang iyang unang anak nga lalaki nga siya tawgon nga manluluwas sa kalibutan ug bisan pa si Jose nga giingnan na sa anghel nga siya ang Emmanuel nga ang Ginoo nagpuyo kuyog kanato. Pero ingon na ginaigsuon nga dili dayon mo dulot sa atong hunahuna ug kasing-kasing, dili dayon mo sink in ang mga espirituhanong kamatuoran hangtod nga ang Ginoo maoy mo pakita nini kanato pinaagi sa mga panghitabo. Mana nga dili pa nato hikalimtan nga bisan tuod aduna na kitay gi-Bible studyhan sa dugay nga panahon, no, aduna nay daghan natong mga kaubanan nga dugay na nga magsimba apan dili kalikayan nga usahay dugay pa nilang makaplagan or maabrihan ang ilang espirituhanong mga mata aron nga masabtan nila ang kamatuoran. So, ang atong buhaton karon dili kita mawad-an sa paglaom tungod kay kining atong mensahe karon mao pud kini ang mensahe nga atong gihatag sa kalibutan karon sa pag-ingon sa anghel nga ayaw kamo og kahadlok. Mao kini igsuon pod ang atong iwali ngadto sa tanan natong kahigalaan ug kaparentihan nga wala pa gyud katugkad sa gugma sa Dios. Karon aduna siguro idaghan kanato nga nagplano unsay buhaton sa 2021. Apan dili pa sigurado tungod kay dinhi nato makita nga kinahanglan gyud kang flexible kay wala pa man ta kahibalo no sa mga panghitabo. Apan ang Ginoo sa unahan nakahibalo na kung unsay mahitabo sa 2021. Mamangani ang iyang pasalig ningon siya kanato, dili ko ikaw biyaan, dili ko ikaw pasagdan. Tungod sa gugma sa Dios kanatong tanan, iya gayong gipadala sa Ginoong Hesus aron nga magpuyo uban kanato, aron nga masabtan nato ang iyang gugma. Mao mangani nga ang importante igsuon
nga bisan o dili kita abunda sa mga material nga butang apan ang atong hinumduman nga bisan og wala kita makahibaloon sa unahan apan ang buhaton nato maong ang ipakita lamang sa Ginoo nga mga butang diha lamang tataman apan sa mulapas na sa unahan nga dili na nato makita ato kining isalig tanan sa Ginoo nganuman tungod kay sama sa usa ka ginikanan ang gitan-aw sa Ginoo mao lang gyud ang atong kaayuhan. So man nga magpasalamat ta nabisan pa sa atong pag-atubang karon. Sa atong pag-atubang sa 2021 nagpasalamat kita tungod kay ang Dios uban kanato. Mana nga makaingon ko ninyo karon nga have a blessed New Year nga ang tinuod nga kalipay sa atong pag-atubang sa bagong tuig mao lamang gayod ang presensya ni Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat kaayo sa imong pagdasig kanamo nga dili kami mahadlok. Dili kami maguol tungod kay natao ka for 2,000 years ago, natao ka aron paghatag namo og kaluwasan og tinuod nga paglaom. Nagampa ako nga sa tanang makabati og makakita nini nga mensahe nga imo silang tagaan og kalinaw nga bisan og unsay mahitabo niining tibuok kalibutan apan dili mausab gayod ang imong gugma og kalinaw nga imong mahatag kanamo. Salamat kay ikaw ang mopadayon sa pagpanalangin ug paggiya kanamo samtang magpadayon kami sa mga buluhaton nga imong gisangon kanamo sa Calvary Chapel sa Dumaguete, sa Calvary Chapel sa Amlan, o sa uban pang mga kasimbahanan sa tibuok kalibutan nga nagpadayon sa pagwali sa maayong balita sa kaluwasan. Salamat sa kagawasan nga imong gihatag kanamo sa among pagsimba kanimo o salamat sa imong proteksyon nga imong gihatag sa tanan nimong katawhan, labi na sa tanang sakit o bisan pa sa COVID-19. O kining tanan namong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.